Ang Stations of the Cross kay gihimo aron mahinumduman ug mapamalandungan ang pag-antos, kamatayon ug gugma ni Hesus alang sa katawhan. Ug sa matag istasyon niini, gisubay nato ang mga nahitabo gikan sa paghukom kang Hesus hangtod sa iyang paglubong. Ug pinaagi niini, masabtan nato nga ang iyang pag-antos adunay dakong mensahe sa sakripisyo, pagpasaylo ug paglaom. Dili na mag-usap kami. Idumba na mo, dili na mag-usap kami. Climate change. Idugang panini ang mga kadaot ng nimo sa tao sama sa pagyatak sa tawhanong katungod. Sobrang paghimo. Dili na mag-usap kami. Jesus, mayo'y kaganan mo, pasayuan mo kami, ang salagi dungtanan mo, dili na mag-usap kami. Pagbasa sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Doon sa cross ni Jesus. Sa matag istasyon sa cross, murag makita nato ang atong kaugalingong mga pag-antos nga hilumlang natong gidala matag adlaw. Adunay mga luha nga wala makita, mga kasakit nga wala masulti, pero padayon gyapon ta tungod ikabalo ta nga naay kahulugan ang tanan. Kay sama sa pagkabanhaw human sa cross, ang matag kasakit adunay saad nga paglaom.